So, 1, 2, 3. Karon mga day, nahuman na dyan may sa forest camp, no? So, gutom kayo yung ante. Literal, forest gid siya. Naganiha, si Angela, nabot nga nag-ok-ok siyang paa. Naalarman yung ante. So, ni-exit siya. Sabi daw. So, karon namin dito sa Valencia Market. Anya, ganiha may taas kayo mga 20 minutes, may 15 minutes nagpila para sa lechon niya, tag 80 pesos yung only rice. Kay mo daw sikat dito sa Valencia. Only rice? Yeah. 1 kay 150. Ha? So, saan mo mas toriyas na tagutsinta nga lechon day? 200. Wala, barato sige siya day. If nahangol mo no, diri na lang. Anong barato na kay dili bimeg ihang bahog. Dili pigrolak. Tahop! Analysis. No, so atong tanawon kung lami ba gyud ang lechon diri sa Valencia. Lihog lang. Wait. Laban day. Sarap. Laban na ba? Palihog lang. Laban sa tagulanay 15. Gutom ka? Gutom? Kayo. Gikawan mo, nga. Love ko naman yung gawin. Ay sos, gigutom na sila. Gutom na! Angela, gutom na. Nagbuhat na lang ko sa soft drink para ready na. O mga day, masuya ma-deads. Laban na siya. Apa kita? Ayaw na lang! Shirt na, puro pork. Labad ang ulo. Flip, halang tayo. Masuya lang isa yung kawan day. Basta suya ko day, kawakoy uyab. Pwede na dadon. Hi, Day! Wala, diri man day mo mag-sleep, no? Actually, Saan magbaylo na ta? nabaylo na ba? Tomorrow. Gamit na to. Hi day. Hey, Day, good morning. Happy Sunday! So hi mga day, no? Palihog lang dyan. Time check sa ta. 9:26 AM. Nya, padong me sa sandbar, no? Ang dolphin watching daw diri. Palihog lang dyan. So na-excite ko kay kabalo ba mga never pa kita dolphin sa akong life. O yeah, in fairness lang dyan, no? Kay na-appreciate na akong camera ni Angela kay kuha na siya kanang binata na. Binata na. Nanay bulbul. Gibulbul na siya, Day. Excited na kay Kaday, makakitag mga dolphins magkuhan day. Excited na ko mo lang. Eh, di ko mahawa dito day. Wow, kitang dolphin. Yung kumakita ka, Day. Panggawas gay mo niya. Kaya biyahe ni namo, no, panggawas mo niya ang dolphina mo. Sa akong crush diha nga, grabe ka problemado, no? Laban akong ulo. Laban yung ulo? Iba ka sa itambal, Day. Dolphin. Kispirin daw tambal. Kispirin, Day. Ang ako ikaingon ni mo, ay tanaw sa bintana, tanaw na ko. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso. Bay, man mo, oy? Lahi na dyan, oh, tanawa dyan ang iyang earrings, oh. Basta way uyab, lo. Library mo dito. Mga day, so pag biyahe day pa doon sandbar kay 1 hour, no? In case, huwag ka na suway, in case, moto mo sa sandbar, dolphin watching. Kabalog ko nga, indot yun siya. Anya, chismis daw kay, sandbar lagi daw siya, pero wala daw kayo makita ang sand. Kay 6 AM pa daw makita ang sand. Anya, ay na mag-asa na mga magamatami nga na kasayo. Dapat mo ganun nagwalwal niya. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo. So, naral, dawatin mo ang birhen. Oh, ang saman. I'm crashing down and rising up, but always seem to fall behind. And all the lights and all the tunnels faded out and left me blind. Cause in the wild I was getting drunk with something I don't know. Oh mama, oh, the queen of love promised me that I'll be fine by tomorrow. Oh mama, oh.
nakaabot na kami din sa sandbar, no? Tapos gi-welcome ko ni Kuya og free taste daw sa oyster. So laban maki-view lang, no? Paki-view. Giday. Diba? Giday. Luday. Igo pa, day! Sabaw! Igo! Lami siya. Alright, isa pa daw mo yan. Di na lagi ito ko basi namoy nakita ang yellow nga sa lupin. Katulong pa pa. Dai sa dai kinapa dai. Giday. Kani? Oh, Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Solo ni mo kapagkanta dahil. Bitaw, day. Solo nga pagkanta. Request big solo. happy birthday dai. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Okay, Everyone. Sana all! Dahil naka-realize ko dapat share your blessings dahil. Oh, share your blessings. Tagaan ako sa talan. Hey! Ang sama! Alright mga daing anime mo support sa mga taong nag-pictorial run, alright? So, ito to sa view, grabe kayo ang pagbiya dito. Iyak! Alright! Hiyak! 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 Tanaw sa kilid! Ta bebe. Asa mo mo pisto, day? Nangita na magpisto, Di ko day. ka na mag-ingkod nga, pusing kayo, naka-brown na ba ako? May nangyay tubol nyo, ante. So, kindog lang siguro ko. Sige tindog nang dai. May kung mabasa ko, may nangyay kong igit. Nabasa! Igit na gani basa pagit. Brown sa may nagbuhok. Ikita lang basa pa yun. Oh! Day, magsugod na tag-inong esdos na. Sumgingon, day? Dai kwai. Nagsugod, nag-inom! Inom tayo na. Sarap ma-in love, no? Nag-isus. Sana Sana guys, oil. kay in love ni siya. Ako dili ko in love. Mm, In love ba? in love. Ato i-prank ba? Kay Jaeger man eh. Pero ang usa ka baso kay patis. So guys, kibaw naman yung mga prankster na karon si Beshi Cake. So i-try na mo nga i-prank sila nga patis ang ang ilang mainom, coke o patis. Okay, so ang victim na mo karon kay si EJ kay morg feel na ko kaya ra niya. Feel na ko karon man. Asa daw i-compare daw. Beshi Cake wa patay picture Beshi. Lugid doy. Kajut sa day. Ihatagan sa nato si Kuanday. Yo, AJ ah! May tagay yan. Bali away. Para maka-select na ta. Steam ra ko exam mo man sa may tuyo. Patis dahil. Sure na gyud siya dahil. For real. Ano kaya wala? Siya lami man siya. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso.